Boy. Ay. Okay guys, ngayong adlaw na itong tanan, no? Muad kami sa pinakalayo ng among pamingwitan. Layo kayo, balilayo mga 5 oras biyahe guys. So, short clips. Harvest Merlindo, let's go home. Tara guys. Ano yan ang mga Power Ranger nagkida og tako. Og takong. Hop, mamang pulis. I was calling to say I am so troubled by the soul of mine. Let's go. I need you in this life. I need you in this life. I am so troubled by the soul of mine. Kuya Biboy, tagamit tangkal. Murag way uwan oy. Oh, grabe yan pare. Kutsilyo. Whoop, Merlindo. O ganyan na, pispan na. Pispan os. Okay, so diyan ay wa. Naray kuan. Naray ka ng suka. So, mo na ni guys. Yan na mi. Magsugod na mi. O ganyan na, si Mang Kempoeng. Magsugod na mi, o pamasol, og nil si Loloy. Alamsda. Merlindo. Boy, time lapse. Kalmahara mga isda. Ay. Pila na ikuha pre, pila na ikuha. Uy, makariyo piste pagbunot di haglobiloy. Aroy. Pangkeng. Ang pangkeng. So guys, huwag tayo kuha guys. Kita na ko gani hag-iho. Ano mo, kubit, buwang. Sus, dako ra ba ito to? Masugo na to? Kuha. Barko nga kinaraan ba? Pusog mo asaw. Ay, pati kayo. Kada kuha. May, puro sanilas! Sanilas ni Dagol! Yes. Uy! Hindi na mabalik. Kuha ba po di ay? Asa tama ilagay yan? Murag kinahanglan nagyo tanggalan atong pataw. Duda ko. Chaik. Ara dako guys. Sus mura jog. Ano mura jog nigo. Mura ka jog nigo kada ka oy. Da. Ay di. Kolera. Ara dako ang. Ara. Wow. Piste kasili. Ito mon man. Mao dai siga ko hasbinsyo kay ag sarok dai, ag sarok. Uy baka dako apre hotdog. Aray, mura mag-zero tani. Oh, diyan ang among mga kuha, guys. Apan dili maklaro. Ha? Sa man isahon ko ni cellphone? Dagko na kayo, guys, oh. Mura nagchanilas ni Dagol. Uy, unsa gi kaon na day kagbukot diha, pre? Sakit? Sakit na. So, relax as Dario. Si Macario na po. Relax na imo. Boy, tambay sa dito, dako ka din na. Tambay ba, tambay.
Boy, i-relax na yung paon, murag itoy. Da. Samdo na po. Samdo na po, boy. Be. Alright, rock and roll Guys, to the world. nana ni siya kuan guys. Kelaw. So guys. Okay, Guys, buhiin ang dako, kaya ka nagamay mo itong kilawon. kamayan guys. Unahay kami kung sino ako makahuli. Oy. Dawa. Tangina, laki ah. Malayo ang mga osmogo. Ta, arang kuno hay daghag kuha ba. Matay biboy mura mag-ranger, tago-tago man. Mura magdaghag kuha. Musta naman ka, mura magbugtong duhara. Iyo. Nagdaog blas maker. Kaya maglitson ko ng tilapia. Alright. O si Berlindo, busy kayo. Uy, kulira nagkaon mo din yung bangog. Dahil ko ni ko makaryo. Be. Pagkahiliro apat ang magic. Wow. Clap your hands. Siko. Matay nakakuha na gyud. Utro na ikatulo. Daghan jud kayo may kuha guys. Buhi mo galing na ilan ang isog ba na. Pula-pula man na ilang ko andre mapula-pula. Buhi pa man tilapia hinuwa naman ni kalag. Oy, mo ni paon. Atay buhi pa Unsa may kon dai Brad? Unsa may kon jud na Brad sa tilapia? Sakto na kay kuha ka Brad. Ikaw ra gibanha ko lang hakan. Unsa may kon na Brad sa tilapia? Ang ano bang maayo nga kuan? Uber bitaw. Cover day. Ina lang magtago ka na. Kini ka na kay makita mo ka tilapia. Mo gid kuan ginang dapat. Kinigakita nimo tilapia, ang tilapia makita nimo makurat po tilapia kay nakakita nimo. Dapat ding mamingwit butang ang trapal. Gabiyaan ka na. Nakuha. Nakuha. Dapat ay butang ang trapal na to. Dako. Sige. Tamay. Unsa na yung mga technique, Brad? Guntong usa. Bangat bang no? Bang ba para di makapurma ang kuan tilapia. Makapurma man na sila. Ito man sa tik. Di, ang madon i-clean up drive sa ning ilaw kay daghang mga bunot. Liga bunot. Pero ang technique jud Brad sa mo jud. Ito, may kuan jud. Okay, guys. Tuloy ang kwento. Dawa ka tams. Uso mga ugwat din mga tawhana. Oro to? Wala na gigikadaghan nun. Makakanto na kami. Uli na kami. Kaya nahurot ng tilapia nila Merindo. Hasta mga balye na nagpondo. Hurot. Hurot, taga mong paon. Igo-igor yung nakuha.